Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Dindin, 29 anyos, nagpuyo sa AS Fortuna, Banilad, Mandaue City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Aron niyo isabtan, sugdo nako sa dihang nakadesisyon mi sa akong late live-in partner nga magtipon. Ingon ini ang mga panghitabo. Mag-ipon na ta? Udin. Taon-taon naman sad ta. Unya, naa na pud ta sa saktong edad. Ah, sige. Okay ra na nako. Okay ra nimo nga nag-ipon ta bisan wa pa ta makasal? Ooy, nganong di gud? Salamat ha, nga nakasabot gyud ka. Asa ra man gud niya ng kasal ba? Kudo na natay matigom, di ba? Swerte jud ko nimo din. Og salamat kaayo sa imong pagkamatsinabtanon. Magpalit tag motor? Unta. Ah, sige. Pwede ra para dili sad kaayo tahago sa pag-commute everyday. Total parehas naman ta nga nagtrabaho o usarsay atong trabahoan. Mao bitaw. So unsa man? Okay ka kun 50-50 ta? Ha, oh, pwede ra oy. Mas maayo tingali kung straight cash na to aron way labad sa uba. Mao sa bitay akong nahuna. Nya unsa man? Asa man nato ipangan ang motor? Sa imo lang. Okay ra? Oo, oy. Nak, pagpakasal na lang mong Ariel, uy. Unsa man wa pa mo'y plano? Ipon-ipon ra nang inyo. Ma, naa mi plano, pero dili pa karon. Kanus aman di ay. Kung duna na mi igong tinigom, ma. Ha? Mubalik kag tukar? O mahal. Kuan lang gud, every weekends lang. Gimingaw na sa pagtukar gud. Unya, ano gud pa kita? Oh, ikaw gud, mahal. Sige, aron na asad tay lingaw every weekend. Muuban lang ko nimo ha kung asa ka motukar. Ah, sige, mas maayo pa. Kumusta naman mo din, uy? Karon pa gyud ta makita-kitang balik ninyo ay. Mao lagi, Wilma. Unsaon nga na busy man gud ko sa trabaho? Lagi. Kay last na tong kita, no? Kato pa man tong last tukar ninyo sa banda, uy. 2 ka tuig naman tingaling nakalaban. Oo, murag ana gid ay. May gani kay gisugtan ni Mos Ariel nga motukar og balik no? Ay nihangyo man kay gimingaw na kuno siya. Ako lang sang gitugtan oy. At least karon na na siya laing source of income, di ba? Dili pareha sa una nga nagsalig ra gyud sa tukar. Aw mo to nga pag pandemic, wa gyud hinuon siya source of income kay wa may tukar. Bawal man ang tapok-tapok ato nga time. Mao gyud. Guys, magsugod na tagtukar sa first set. Ay, Ben, magsugod na ko na mi. Diyan man niya ah. Yes, sige ba? Guys, sugod na ta. Oh, kahappy gud nimo ron. Nalipay lang ko kay mahal. Kay after 2 years, nakatukar na ko balik. Passion man gud na nimo ang motorkar god. Mao lagi. Og thank you kay mahal ha, nga nisugot ka. Ngano di man sa kuno musugot no? Ang ako ra man gyud to ba sa una, nga okay ra man ang motokar ka. Pero dili maayo nga anha ra gyud ka mo focus niya, kay dili baya na magsige-sige na tukar-tukar, dili stable ang kita. Mao lagi. Nindot siyang buhaton lang gyud og sideline. Basta ha. Basin pod baya mobalik na sad ka anang sige nimog inom ha. Di lagi mahal. Bantay bitaw. Ay, mahal. Oh, Ariel, hubog ka. Nakainom lang. Pastilan baya nimo, uy. Unya ni drive kag motor. Bisag nakainom ka. Mahal. Wara man ko maunsa, god. Duka na kay ko, mahal. Ngano sige, katuog na. Kuhaan na lang ti kag ilisan nimo aron makailis ka na. Uy, hapit naman di ay udto. Ala, nasubrahan man ning tuog na mo, uy. Ah, mahal. Mahal, bangon na. Hapit na udto. Mahal. Uy, mahal. Bangon na pa. Ariel. Ariel. Mahal. Oh. Hala, kabugnaw ko nimo. Mahal? Mahal! Hala, Ginoo ko! Ariel! Ariel! Mahal! Namatay gid si Ariel. Gitry baya siya og CPR ato pero wa naman mada. Kay nang lagom naman ang iyang mga tudlo. Mo ilang pagtuo nga giatake si Ariel samtang natug tungod sa grabeng hago niya straight iyang inom. Kapila baya gito nako siya gibadlong pero di man gid maminaw. Gawas sa sige niyag inom, dili sad healthy ang iyang mga panganon. Sakit ka isa akong buot nga sa kabata pa niya, gikuha na siya sa labaw makagagahom nako. Unya, Condolence din. Salamat day Wilma. Kano kung Ariel, uy? Sa'yo man kayo siyang gikuha. Lagi uy. Sakit kaayo sa dugahan nga wa na siya. Pagkakaligon lang yun din, ha? Ni alam ni para nimo. Salamat day Wilma. Karon nga wa naman si Ariel, nak. Sa may plano nimo. Mubali na lang tingali ko laing abangan ma. Sakit man sa dughan gud kun padayon kong mupuyo sa among giabangan. Maghuot ang akong dughan nga mahinumdum niya. Tindin, anak. Ha? Mayon ni mama na kuti nga ipaanhi ka kay kuha na mo ang motor ni kuya. Oh, Kay si iya man nakapangan ang motor. Dong, kadiyot lang sa ha. Oo, bitaw, sa iya nakapangan ang motor. Pero tunga, bigbayad ato motor ni Ariel. O maingon ni mama ti nga kuhaon ko ang tanang butang ni kuya gikan nimo. Kay kami kuno ang dunay katungod ana kay di man kuno mo kasal ni kuya. Unsa? Hala? Ano mang hilabot man taon sila, anak? Uy, nga wa man sila natampo, ana. Dili man sa paglinaog, no? Pero ngano mo, diretso man sila desisyon sa ubang butang? Nga dili man mo konsulta nako. Grabe gid ay, Will. Wag gid mo abot sa ilang huna-huna nga pwedeng gitungaan na mo ang mga butang nga nakapangan kang Ariel. Ay, i-fight na day, uy. Di ko sure ha, pero murag naa naman tingali right sa mga partner ron nga nag-live-in og pila ka tuig bisag wa makasal. Tinuod ka day. Murag na ko'y nadunggan bahin ana day. Pero mas maayo gyud tingali nga ikonsulta na nimo. Maunta ni gusto na akong i-fight ron. Kay okay man kung hatagan sila bahin. Pero murag lain man gud ka ay pamation. Kay murag gikuhaan ko nila og katungod. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod, unang pangutana. Tinuod ba nga naanay rights bisag live-in partner lang mo, unya wa mo makasal? Kung tinuod man, pila man ka years ang angay nga nag-live-in aron naa na kay rights sa imong partner bisag dili mo kasado? Ikaduhang pangutana, unsa man sad ni nga rights kaha, attorney? Unsa may rights nako in terms sa mga butang nga nakapangan sa akong partner nga namatay na? Makabuot ba ko ani bisag dili mi kasado? Kung dili man, what if gitungaan na mo bayad ang usa ka butang, unya dito lang nakapangan niya? Ikatulong pangutana. Naa ko'y na istorya nga nakakuha siya og burial assistance sa SSS pagkamatay sa iyang partner bisag live-in lang sila. Duna ba ko'y katungod nga mo claim og burial assistance sa akong partner bisag dili mi kasado? O pwede ba gihapon ning makuha bisan pa man og nalubong na ang akong partner? Ikaupat o katapusang pangutana. Gitungaan namo ang bayad sa motor nga nakapangan sa akong late live-in partner. Pero gustong kuhaon sa iyang mama ang motor kay sa ila kuno ning anak. Kay lagi nakapangan kini niya. Unsa may katungod nako ani? Kung duna man ko'y katungod, unsa may kinahanglan nakong ipakita aron maonoran kog rights bahin ini? Dili man ko laog, pero gusto lang ko nga i-fair lang gyud pud unta nila ang sharing. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Dindin. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problema na may punto legal. Of course, sa mga medical nga mga pangutana og mga problema, ipadagyod na dayon kay si Dr. Obra man ang mutubag ana naman si Dr. Rene Obra, a medical doctor. Samtang ako, licensed bar passer, no LLM, charos, no? Usa ka abogada. Muna, mutubag mi aning inyong mga pangutana, ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa atuang Facebook account nga kiniyang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon niyo pagpadala ang inyong mga suwat, mga suliran diri namo, ayaw mo'g kabalaka, kay madawat lang na namo, kumplito lang gyud ang mga detalye, mahimuan gyud nagdramas kahanginan. Paabot-paabot lang gyud gamay, guys, kay usahay di gyud lalim. No, ang paghimog script, pag-record sa ato ang mga artista mo na, a big shout out kanila, unya daghan sa kitang madawat suwat. Pasalamat mi kay it means to say dako ang inyuhang pagsalig namo, no? So keep tuning in, keep listening kay basin sunod semana, no, o ugma ba inyo nang suwat ang inyuhang mapaminaw. Pero thank you kaayo for writing. And a big shout out, big thank you sa ato ang mga artistas kahanginan, ato ang mga script writer, director, spinner, lineman, sound systems nato tanan, editor, everything. Thank you ninyo. And big shout out sa ato ang mga avid listeners from Luzon, Visayas, Mindanao ug mga naminaw nato sa DYHPRMN Cebu nga Facebook account. Og big shout out, big thank you and sending my biggest love sa tanan akong mga likers ug followers sa ako ang Elaine Tantengco Bathan nga Facebook account. Thank you kaayo sa inyong padayon nga pagpaminaw, pagsubaybay sa ato ang programa. And hinaot unta nga kung magkakita naman gid mo sa akong naong, no, magkakita ay mangganita somewhere. Dula ko, no, so that I would also know nga listener diay mo nako, ha? And ato ang letter sender kay taga si Dindin, 29 years old, from AS Fortuna Street, Banilad, Mandaue City. Hello. Kap Greg, no? Ang ako ang Kap Greg Yap, akong babe. Kap, maayong pagpaminaw nimo din ha, no? One of the biggest barangays, pero one of the most hapsay and most peaceful under the leadership of Kap Greg Yap. Maayo jud kay ni Kap Greg. Ako mo vouch jud ko ani niya. Dugay na kini akong kaila. Hello ninyo. And nangutana ni siya nga kabahin aning ka-live-in, no, og mga katungod sa ka-live-in. Naa ba kunoy rights man ang unang pangutana. Naa bay rights bisag live-in lang? Wa mo makasal? Og tinuod man, pila ka years dapat mag-live-in aron naay nay rights ang imuhang partner bisag dili mo kasado? Okay, wa gyuy rights ang live-in partner. Why? Because the only provision in the family code refers to or pertains to marriage. Meaning kanang mga naminyo na. Benefit of marriage. Live-in or common law partnership, the only benefit or rights nga ginahisgutan sa balaod is with regards to their property relations. Kay wa man mo'y obligasyon, kay wa man mo'y gipirmahang kontrata, wa man mo'y I do, wa man mo'y gipirmahang marriage contract. So wa gyud mo'y rights, no? Only lang na tungod sa inyuhang pagpuyo, kung nakapundar mo og mga kabtangan or properties, dinha ra gyud. Usa ra gyud na akong makita, no, nga balaod sa Family Code nga mohatag og katungod sa or ni discuss og unsay katungod sa babae og laki who are in a common law relationship or nag-live in. Unya kana siya, it pertains to unsay contribution sa usat usa nga iko na siya nga di na siya conjugal partnership, co-ownership ang tawag ana, o mao ra gud, no? Pero co-ownership na niya, magdepende sad na kung unsa puy status sa estado sa inyuhang pagpuyo, no, nga way benepisyos kasal. Kay nganong wa man mo nagpakasal, kay wa lang gyud, pero single mong duha, kana co-ownership. Pero kung pananglitan nagpuyo mo kay naay usa di pwede kay minyo, kana lahi na siya, lahi pug tratar ang balaod na to ana. Ikaduhang pangutana, unsa man ni nga rights kaha, attorney? Unsa may rights nako in terms sa mga butang nga nakapangalan sa akong partner nga namatay na? Makabuot ba ko ani bisag dili mi kasado? Kung dili man, what if gitungaan na mog bayad ang usa ka butang, unya didto lang nakapangalan niya? Munay nakalisod. Why? Because wa man kay katungod nga manunod niya and wala po'y proof to show that you are co-owners of the property unless naa kay dokumento to show nga pagpalit ana, no, imo barong kwarta na kay mga withdrawal and everything, then you can assert half of that property to belong to you as co-owner of the property. Otherwise, the law will treat it nga ang tag-iya ra ana kung kang kinsa na nakarehistro. Maunay nakalisod kay kung minyo pa mo, maski pag sa imo pa ng partner nga laki bana nakabutang, unya gipalit na, no, or gipanag-iya na niya katong single siya or gipalit na sulod sa kaminyoon, conjugal siya maski pag single ray nakabutang dinha. Dako kayog difference, no, because the law, the state encourages union marriage, no? Mao nang dili gyud ipariha kay kung ipariha pa na nimo, tagaan nimo katungod ang kanang live-in na way magminyo eh ka lisod igawas sa kaminyoon, di ba? Ikatulong pangutana, na ako'y na istorya nga nakakuha siya burial assistance sa SSS pagkamatay sa iyahang partner bisan live-in lang sila. Duna ba ko'y katungod nga mo claim og burial assistance ako ang partner bisan dili mi kasado o pwede ra gihapon ning makuha bisan pa man og nalubong na ang akong partner? I don't think gihatag to sa iyaha because live-in partner siya. Most likely gihatag to kay naay anak, unya gihatag na as guardian. Dili nga kuan. So ang tungod kay naay anak, ang anak manunod man, heir man, beneficiary man, pero dili gyud na ihatag kay di man ka ang wa man kay katungod ana. You don't rise higher sa status sa usa ka legitimate nga wife. Sorry lang gyud. So I don't think makakuha ka unless naa moy anak kay ang anak makadawat. Heir man, beneficiary. Ikaupat og katapusang pangutana, gitungaan namo ang bayad sa motor nga nakapangalan sa akong late live-in partner. Pero gustong kuhaon sa iyahang mama ang motor kay sila sa ila kuno ning anak. Kay lagi nakapangalan niya. Unsa may katungod nako ani? Kung duna man ko'y katungod, unsa may kinahanglan nakong ipakita aron maonoron ang iyahang rights bahin ani? Kay dili man siya laog pero gusto pud niyang i-fair. Sakto sad, no? Kay kung naka-contribute sad ka, no? Well, you can invoke Article 148 of the Family Code and say nga kung common law partnership mo, i-assume na siya nga co-owner mo ana nga property. So i-prove lang nimo nga nag-live in mo, unya and other documents siguro to show nga naa kay natampo sa pagpalit anang motor or other properties baron ninyo, no? Or suryaan ninyo klaro pod ang imuhang mama. Kay akong suggestion na ibaligya na lang ng motor, unya ikwarta na lang ka na ninyo para walay samok, no? Or kung naa kay documents to show nga nakadata baron ka sa maong pagpalit anang motor, so naa kay tampo ana and the like. Pero you can invoke Article 148 for common law relationships. Kay kabahin man sa kabtangan kana na may provision ang balaod na to ana. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinawat unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Hon. Tulumanon sa usa ka awit. Bakit ba ganyan buhay nato? Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rene. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, "Kapalaran." Bakit kaya ligaya lumbay sa pag-ibig, may bigong tagumpay? RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Malaybalay, Bukidnon. Ang atong matatampo nagdasingan nga Rene. Makigbuwag na ko nimo, Rene. Ha? Ngano man, day? Unsa may hinungdan nga makigbuwag ka man ako? Wa na ko ganahin ni pagpuyo ah. Maumubiya na ko dinis ato. Wa na ko'y kalipay uban nimo. Unya, ang atong upat ka mga anak. Unsaon naman lang ni? Bahala na ka kung unsaon nimo. Basta kay makigbuwag na ko nimo. Day. Pa, dili na diay tumubalik si Mama. Dili na, anak. Wa na diay mi Mama ini, pa. Sige lang. Bahala og wa si mama ninyo. Niya man si papa. Pinangga man ta mo. Rene! Oh, Rene! Si Lola pa nangita nimo. Mura man ni siyag nasuko. May tuyo ka, ma? Ni ako, kay kuhaon ako nga akong mga apo. Ha? Nga naman, ma? Eh, buwag naman mo sa akong anak. Ayaw ko giingna nga makabuhi ka ng akong mga apo. The construction worker ka raman. Mao ngayon pagsupak. Kuhaon ko ang akong mga apo. Aron naa sila maayong kaugmaon. Tagay ba, wey? Bay. Ay, kalabi, bay. Ubog na ikaw. Ano nahitabo man nila ako? Gibuwagan ko sa kong asawa kay wala siya kalipay. Uban ako. Sige lang, bay. Sige lang. Kitang tanan naam yung mga problema ba? Pero grabe ni nga ako, bay. Human ko biyahe sa akong asawa. Ikuha sa akong ugangan ang akong mga anak. Wala ko'y kalipay ni, bay. Paminaw na ko ba? Para na ako ba, no? Maayo sab nga tuwa sa imong ugangan ang imong mga anak. Uy, kay kung naa sila uban nimo, di nimo sila maatiman kay trabaho man ka. Oh. Mao nga'y kaguol. Makakita pa lagi kag laing babae. Bay. Kumusta naman ka, bay? Dili pa kayo okay, bay? Ako pa nimo, no? Mangita na lang kag laing babae. Asa man sa kumangita? Tamoy daghan sa Facebook, gud. So, ay lang, gud. Basin day, nakay kasinapot. Mura gusto nga akong amigo. Kinahanglan na tuod nga mangita kog laing babae aron malingaw ko. Gusto. Suwayan ako pangita sa Facebook. Uyala, may reply man ang kinganlan og Marjorie. Ako siyang chatan nga makikita ko niya. Oh, Hi, Ren. Ikaw si Marjorie? Oh, ngano diay? Kabata gud nimo. Pila imong edad? 21. Ay, Ginoo ko. Kabata pa din nimo. Pila man tay edad nimo? 37 na. Dili man ka mailhan nga 30 city, uy. Salamat. Ang mga unsa ta? Aron nga magka-istorya tag maayo. Buwag di kasi mo asawa? Uday. Ug ang akong mga anak, tuwa sa akong ugangan. Unsa may hinungdan nga gibuwagan man kasi imong asawa? Wa na siya gugma nako. Nagaingon ana no, nga dili magkasinabot. Mao gyud. Mao bitaw nga misuway ko og pangita og babae nga akong ikasinabot. Ikaw unta to. Ngano man, ganahan di ka nako. Ganahan unta. Pero saon man nga bata pa man kay ka. Bata ko, pero may anak na ko, uy. Ha? Ha? Unsay may anak? May usa ko ka anak. Napamabdusan ko sa akong uyab. Ug wa siya manubag siyang gibuhat nako. Mao ba? Og parehas nimo, nangita sa kog lalaki nga magmahal nako. Unyag maingon ko nga mag-ipon ta. Musugot ra ka? Musugot ko. Basta pangbaon ko nimo. Ingon man ang akong anak. Sige. Mag-ipon ta. Ha? Mag-control ta? Ogang, kay daghan akong anak oy. Gang, dili ko uy. Ha? Gusto ko nga may kaugalingon kitang anak. Gang, Basta, dili ko mag-control. Gusto kog anak. Gang Marjorie. Gang, maayo kini anak ha. Nako ibalita nimo. Ha? Unsa man na, Gang? Wa na ko regla ha. Kung mao na, may umabot na tang anak? Oo. Ampingin na ha? Aray! Gang? Gang? Nansa ka? Gang, sakit kaya ko diyan. Ha? Uy, basig mga anak ka na. Kadit ha kay mangita ko ga makabantay ni Inday nga imong anak. Aron nga badate ka sa ospital. Kumusta naman ka si Marjorie? Nakaanak na ba ka siya? Gawas ang doktor. Dok! Kumusta kong asawa, Dok? Naglisod siya sa pagpanganak kay na siya UTI. Ug ang bata sab hinay ang heartbeat. Kinuo ko. Gang, lingkamot taon ha? Niyar ko ba nimo? Salamat, Kang. Paningkamot in taon. Himugso nimo ang atong anak. Okay? Salamat in taon nga naluwas ra ka ug maayo ra ang imong pagpanganak. Ang atong anak, Kang. Ayaw ka balaka. Okay ra si Dodong, Gang. Kinahanglan magpakaligon ka. Aron nga makapauli na ta sa ato. Aray! Gang? Gang, naunsa man ka? Dong, dong tabagi ko. Di kaya ko tilog kamot. Be, be, be. Atong, atong. Mawa ni. Be, be. Eh, armawa ang kasakit. Ano man ka ni? Ambot nga nun ni. Gang, dili pa ko gusto mamatay. Gagmay pag akong mga anak. Unsa man ka? Uy, mahitabo nimo. Dili ka mamatay. Kumusta naman ka? Okay naman ko, Kang. May tingaling ang magpa-check up ka. Aron nga mahibaw ta. Ngano nga mikalit man naggahi ang imong tiil og kamot. Ayaw na. Gasto-gasto lang na. Nawa naman sad. Gang, mo-duty na ko ha. Unsa man, muli ka karong udto? Di lang kang. Kay kaas kayo og gasolina ang motor kung mopauli pa ko karong udto. Sa hapon na lang ko. Sige, Kang. Amping ha. Ikaw sab, magamping ka din niya. Na ikaw ni bala sa mga bata ha. Ayaw ka bala ka. Ako ning atimanon. Labi na gyud ning junior nimo. Gutom na gida. Hinoon, dol na ko sa amo. Maayo unta kung nakaluto na ron si Marjorie. Mingaw man. Gang! Gang, ni anak ko, Gang! Inday? Ano man ka? Anong mihilak man ka? Ay, matis mama nimo. Natog! Di mo mata! Ha? Gang! Gang, unsa nahitabo nimo? Gang! Kinuha ko. Kabugnaw na niya. Gang! Gang! Gang, pagmata! Gang! Gang! Kinuha ko. Wala mo ginawa sa Marjorie. Patay na siya. Gang! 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 Ngano na ka ba manini mo, Gang? Ngano na ito mo manini mo nga mayo pa magaspagikan ako? Marjorie! Ah! Kanyang buhay na ako. Wa ko mahibaw kung unsa hinungdan sa iyang kamatayon. Kay bugnaw na kaysa sa akong pag-abot. Kung tinuod man gani, nga may kalag ang tao. Gang Marjorie, kung asa ka man karon, akong isaad nimo. Nya mahalon og panggaon nako ang mga bata. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Rene nga taga Malaybalay, Bukidnon. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit kadakulahan, Kapalaran. Sa pag-ibig may bigo, tagumpay di malaman. Ang mong kaagi gibuhatan ng duwa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamo usab mga higala ug mga suking tigpaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-lain kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. Gi-address lang ni ining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipadala sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanood. Di malaman.